ako panglaba, daghang kita buon dres balay. Ganina pa ko pangitas kung ba na asa na ba ito? Napay mga sanina nga pating ugawa, pati daghana, napatay lungagon karon. Asa na kaya to? Oy, kapuya ani, oy. Manilig pa ko ron, daghan kang siligon. Napay itik, butangan og mga pids, ug unsa diha, tahok. Ay, kapuya. Ay, hilak na mas. Alam mo, hilak na ka. Sige, na sila, asa na sila. Mga, nagisi man lagi ni iyang brief diri, oh. Ayo. Asa mo ito makauban dito? Bas! Sigado ba? Tao diri. Domingo, pero mag-content kung dami. Basin na atos likod. Doon ako ito. Ayo! Iya po tao. Sa ito na Domingo, manong karon. Wala pa man sila ng maka. Asa na sila, te? Ang saman. Sila ba kay? Yung tawag ko ito gabi, mag-content daw kay Domingo. Ang ba't asa ni sila ganina naman manangita? Dagang kayo gagunon diri oh. Wala sila dire. Walay tubig, oh. Wala gihakutan nga. Wala mo kuha. Layo kayo ra ba mong kuan, tubigan. Kami pa manghakot, kami pa jud ang laba. Asa ba ito? Grabe ni mga tawhana lagi. Ay na lang niya tay nga, nangita ko. Maulog na lang ko. Ay na amo lagi sa dio. Sige gihimo ni. Naluoy kay mga asawa dito. Naamo lagi mo dire. Lingaw-lingaw ra rin. Mag-content magata kay Domingo. Ayaw si Kwan, di ka nagdalang to migdula mi sig gapon dulaan niyo. Kapag si dula ni. Wapo kay ni. Yan na gamay. Guys, sa may gidula. Sa ala. Yung asawa niya dito naglaba, tabangan ito ninyo. Ah, sagday na. Sila ra dito dagko kitong lawas. Sa Dagko itong lawas. content daron. Unya na gud, dula pa kita. Karon na. Isa amo, ayaw sa mo pud, ilisod kayo. Sa mo lang gidula ni mo gud. Naamo dia sila dito, gidula. Cellphone. Asa? Ya, puno globe, tapok silang tulong. Bantay ra. Karon Ay, na. yung laptop na ginahawan. Di man magpadisturbo tong isa kay nagdula lagi cellphone. Ay, klaro. Trabaho diri. Muli na lang ko te. Kaya busy mo kayo sila, di man sila mo content siguro. Nakara dai sila. Daan mo likod, na ilube dia. Karon lang ni. Karon lang Uli sila ako. ta, mare. Katulad to ni Ni Mads na ara dai sila dito. Be. Kita nila Ani. Oh, no, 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 no. Buhay dapat sa inyo. Usa mo di? Palami ra mo dai cellphone ha. Tinatawag ka ba? Tapos na ba? Ha? Yeah. Usa pa ninyo. Asa man Lucio? Lucio yung kasumbungan ni ba? Pa! Si Lucio kasumbungan ni. Usa ba? Dirito ka ni Lucio? Sana di pa mumutabang na moglaba. Asa man Lucio? Si Lucio kasumbungan ko. Kuan ra mo diri ha? Patay. Wala mo. Yahay ra mo ha? Asa ba si Lucio? Si Lucio kasumbungan ni kay diri kaniya. Usa man ka ma'am mangangin man ka. Gani, umilabot, umilabot ani. Apil mo tanan Damay niya. no ni isa oh. Patay Lucio ro ilabot ani. Umilabot Apil mo oh. tanan. Kani. Dapat lagi di sila kay naano na. O dalan nyo ni pagkaan ka. Damay isa pre oh, ilabot pre. Ano yung trabaho ma'am? Nadamay nilang ko. Yung bala yung isapyaga ng tao lang ako. Damay. Damay-damay na ni kay kamo man tulong diri nagkuan. Ah, wala eh. Kabangin to dito waswas ninyo. Marigus, reklamo jud ko ani sa inyo bana ba? Ha? Reklamo jud ko kay. Dula ra cellphone re. Sige ra mo Ato dula. nga pre. Kuan kat. Lisod kay. Damay-damay.